Sibot ba o pitaka, kwarta ba o gugma, wala magkahiu sa tanang buaya, puro kontra. Mga feeling buutan na tubangan sa kamera. Ang ayuda kay gibul sa asa na wala gitong haala. Utang mga pobre mabuntagan sige og kayod apan ug makasala. Tamakan rapod sa balaod ang pagkayod sa panganod tumandra para maanod. Ang balaod ang nanghawd ang kwarta radyo'y nasayod ang gilawd. Kay dalaga dili undangan ug kiyod. Way po angod ng salaod, giitsara pud sa laod. Ang balaod kay gilabyog sa kwartara pud magdaog. Ug mutug-an kas tinuod, ilahara kang ilunod. Isunog, napagod dayon og tagod-tagod. Ug musukol sa nagtukod, kwartaray ilang itukmod. Pildi naka sa pagsugod, maong patay nakasunod. Kwartaray hinungdan, ganun dili kaganahan mo bakod. Tungod sa bahandining kalibutan, lipo ng tanan. Sa kwadrado nga hinungdalingin nga kasabutan ang gugma asaman. Tungod sa bahandining kalibutan, nabuang ang uban. Sa kwadrado nga hinungdalingin nga kasabutan ang gugma asaman. Kung bulok na ang sistema, asa man ng gugma, hasta ang politika. Ang palihukon puro kwarta, kung dato ang makasala, dali ra iyang laya. Apan kung pobre ang makasala, dali ra iyang haya. Ang kayawa sa negara, palihog na kong pahawa. Ang pandaya sa gahumurag dahon nga nalaya, wala mo tubos kaanindot paglantaws ka matuuran. Tungod sa kwarta nga naangkon garbo ilang gihawiran ang impluensya sa kwarta, lahi nas realidad. Kung adunahan kas katiling bandag mo mutagad, bisag pati ka og batasan sa kwartara mag-agad. Dili ka dawatos ginaganan sa imuhang nauyab. Kung wa kay kwarta nga gidunol, humanani mo ihikya. Dapan kung dato ang muayag, diretsyo na og bilangkad. Pakyas na ang mga saad kaysa kwarta ni hangad. Basta kwarta ang paliho ko, daghang maayo nga samad. Tungod sa bahandining kalibutan, lipo ng tanan. Sa kwadrado nga hinungdalingin nga kasabutan ang gugma asaman. Tungod sa bahandining kalibutan, nabuang ang uban. Sa kwadrado nga hinungdalingin nga kasabutan ang gugma asaman. Tungod sa bahandining kalibutan, lipo ng tanan. Sa kwadrado nga hinungdalingin nga kasabutan ang gugma asaman. Tungod sa bahandining kalibutan, nabuang ang uban. Sa kwadrado nga hinungdalingin nga kasabutan ang gugma asaman. Asaman.